Tamtang sa dugang mga balita, mga kailan sa kauluhan, kapin sa 21 mil ka mga buildings sa Metro Manila ang gipasusi na sa DPWH, mga kailan, isip kabahin sa pagpangandam sa posibleng kusog nga linog nga moigo sa nasod o gitawag nga The Big One. Kini guban pang mga sitanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu, 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan, sa kanunay DYHP #1.